Dili matukid Ginoo ang imong pagkamaayo dili sa mga kinabuhi. Sukan may mukso ka sulod sa mga kasing-kasing. Ikaw nga Dios kanunay nagiya diri sa among kinabuhi. Nabuhi mi Ginoo dili tungod sa mga pagkaon, dili tungod kay doon na kami gikaon. At manabuhi kami Ginoo tungod sa imong mga puno. Kanunay gitudlo dili ka naman. Salamat Lord nga kanunay ka nagkamit sa imong makatawhan din. Nabati na mo Ginoo ang imong pagtihog. Nabati na mo Ginoo nga ikaw ang Diyos nagpadaya sa mga bag-ong revelation na sa diin mo ay gikinahanglan sa mga katawhan imong nadapit. Ginoo, salamat sa imong mensahe na milano Ginoo nining adlaw. Dili sulagma ang tanan Ginoo nga nakadungog ni sa imong mensahe tungod kay mo ni ang imong kabubuton nga itudlo ang imong mga pulong sa bisan unsang pamaagi aron kami tanan dalihon diha sa pagpangalagan kay imo gitawag Ginoo Dios nga makayusa diha sa langit nga matahong. Mo na gisgutan nimo Ginoo nga dunay kinabuhi mawalay katapusan nga amo ning maangkon pinaagi ni Kristo Jesus. Salamat Lord ng mga pulong dili mo labay tawag sa mga itulungog apan magpabilin sa mga kasing-kasing magrima kini sa pamamauli na mo Ginoo Dios paulit sa tagsa na mo ka mga pamilya Ginoo may nunduman na mo Ginoo ang imong pagkamaayo usa ka dakong panalangin espirituhano nga kami motubo diha Ginoo sa gingharian kabisan asa man kami Ginoo Dios manginpala ning kalibutan na magpabilin na ang liso Ginoo ana sa umang kasing-kasing dili kini mawala kasi bisan kinsa Ginoo Dios na nakang Kristo gisiliyuhan sa imong malang espiritu mo hinungdan nga siya makasampit amahan ko ug sa dihang siya gisiliyuhan sa imong gamhanan ug balaan pati walay bisan kinsa Ginoo Dios na makailog niini mo na hinungdan na kami tanan nagpasilong kanunay diha sa mga pagdaig aron kining kahayag nga among naangkon sulod sa mga kasing-kasing kanunay kini Ginoo Dios mga madila adto sa pagbalik ni Ginoong Hesus sugaton mo kami nga malipayon aron nga imong i-rewardan awardan ang tanan Ginoo Dios sumala siya sa buhat kining kalibutan kay sayang lamang ang mga paghago Ginoo Dios. What shall a prophet a man if he gains a whole world, but yet he loses his own soul? Kung saan may makuha sa usa ka tawo, kung maangkon niyang tibuok kalibutan, apan kawan-an siya sa iyang tanan. Walay bisan kinsa nga makapasagulin niini. Apan samtang kami buhi pa nining mga panahon na itagaan mo pa kami panahon nga ma-enjoy ang imong presensya. And we will grab this Lord. Magpailalong kami kanunay sa imong presensya. Magpailalong kami kanunay sa imong tigog, sa imong pagbandog, Ginoo Dios. Kanilang kalibutan na Ginoo Dios, puno sa mga pagsulay, puno Ginoo Dios sa mga paglimla, puno Ginoo Dios, hallelujah, sa tanan Ginoo ang mga dili, kabubuton, dihan kanimo. But Lord, thank you. Di mo kami Ginoo gikuha, gikan Ginoo Dios, diyan ang mga panahon na aron kami Ginoo Dios nandoon sa kinabuhi na walay katapusan. Kamo ni Ginoo ang imuha Ginoo Dios magidesilyo sa makatusa. Dalo na mo Ginoo ang kalipay na dili mahatag sa kalibutan. Dalo na mo Ginoo Dios ang paglaom ng kalibutan dili makahatag niini. Ug labaw sa tanan, dalo na mo ang kalinaw na diha kanimo Ginoo Dios among matatamtaman. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi kaniya, ibuhat niya, pinaagi kaniya nakabaton kita kaluwasan. Pinaagi sa tong Dios nga mangan, nabuhat sa langit ug sa yuta. Iplano niya ang tanan, aron kita tanan makabaton niini. Salamat sa Balang Espiritu na nagilaag sa lustong makasing-kasing. Pero sa panahon Ginoo, wala may mahimo
protection, even ang provision. Maangkol sa tanan nga niyakan. Blesses sa tinatong tanan and once again, Happy Mother's Day. Thank you Lord, makimamatay ang mata ko sa usa. Okay, so di isa ta mauli, please, for even 1 minute lang ta mag-take tag picture kitang tanan. Dire sa atubangan. Okay, 10,